Amen. Let's go directly to the Word of God. Karong buntaga. If you have your Bibles with you, nagdala na tag Bible. Okay, naiskutan mo na ito na sa start. Kung naa kay Bible, you open your Bible sa Acts. We are going to look at 3 verses. No? Kung wala, it's okay. No, naaragya pa ng verse sa screen. Acts chapter 5. Acts chapter 5, verse 42. Day after day in the temple courts and from house to house, they never stopped teaching and proclaiming the good news that Jesus is the Christ. Acts chapter 20, verse 20. You know that I have not hesitated to preach anything that would be helpful to you, but I have taught you publicly from house to house. And 1 John chapter 1, verses 3 to 4, we proclaim to you that we have seen and heard what we have seen and heard, so that you also may have fellowship with us. And our fellowship is with the Father and with His Son, Jesus Christ. Let's close our eyes. Let's pray. Father, we thank you for your word this morning, O God. Salamat, Ginoo, padayon ka magapamuhat, Ginoo, sa among taliwala. Holy Spirit, padayon ka magausab sa among kinabuhi. Your word, Lord, is labaw pa sa espada nga duhay sulab, Ginoo, nga nagaabot, Ginoo, even sa among kinailadman, sa among pagkatao, kinakauyukang bahin, Lord God, sa among kasing-kasing. And Lord, we dedicate this time to you. Salamat, Lord. We are here not just to listen to your word, but we are here to receive your word. We are here, Ginoo, we are willing to change our mindset, our lifestyle, Ginoo, sa imo ang pulong. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. To you be all the glory, the honor, and the praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Lingkod ta. Okay, before ko mo sa ato ang pag-isgutan this morning, just a quick recap. No, gamay lang kay nga recap sa ato mga naisgutan the previous 3 Sundays. We are on our unsa nga series? Start series. Nahuman na ta sa ato ang START. So nagsugod ta sa S. Unsa ganitong S? We are going to search the Scripture. Kabisado na kayo ninyo, no? Nabalikan pag nato nagisgot sa atong mga cell group. We are going to search the Scripture. Atong naisgutan atong nga Sunday, the importance of the Word of God. Tanan, ana ba tay Bible? Gi-encourage tanong nga mo palit gyud ka ng Bible gyud, no? Kanang tangible gyud nga Bible ba? Tanan, na ba tay Bible? Nana ba mga Bible? Kinsay nakapalit since atong Sunday, kinsay ning palit og Bible? Pagkadungog niya atong search the Scripture. Naay nakapalit og bag-o nga Bible at sa cell group na ako'y nakita nga mga bag-o nga Bible. Why? Because how can we search the Scripture kung wala tay Bible? Unsa man nimo pag-search sa internet kung wala kay internet? Sa unsaon kag ingon sa imong classmate nga open na gud mo internet, tan-aw gud ang Google, di jud ka open, di jud ka search. Kay ngano man wala man ka internet in the first place. No, dili ka maka-search sa Bible if you do not have, you cannot search the Word of God kung wala kay Scripture. Next, ang T is talk to God in prayer. Nagisgot ta og prayer. Ang highlight adto, to be a successful Christian, you must have an active prayer life. No? Prayer is simply talking to God. Prayer is having a conversation with God. And next is ang letter A. No, unsa ganitong A? Unsa ganitong A? Attend church, no? Dili lang madugay. I remember dili lang dugay naka-serve ko sa election, no? Grabe ka-aggressive ang mga tao, no? Dili mo patuo sa among mag-ingon mi kanira ang linya. Nagid sila sa among pertahan, halos 5 ka linya. Ilaharang gihimo nga linya, grabe ka-aggressive. No, the intensity of the aggressiveness atong mga panahon na sa amo ang precinct nga mo vote. Grabe gyud. And later on, after mga lunch na to, hinagbo na ko ning usa ka magtiayon. Nasayod ko nga kauban dito na pud na ako naibawan nga kauban nato sila sa church, no? Ako na serban kay mga taga-Tuburan man, basig na taga-Tuburan diri, Purok Lansones, no, taga-Tuburan. Pagsulod gyud nila, medyo bungkag na kay ilang buhok, kay grabe gyud kaguot gyud. No, medyo bungkag na ilang buhok, medyo na ilahang sanina, medyo naluyat na siguro tog. Naluyat na og kanang kan. Ingon siya sa ako Naibawan ako nga taga-P church kay mingon man siya. Pastor,
Ano ko, ay, Tagapit Church ni. Wala may mayroon na kong pastor, mga Tagapit Church. Pastor, inani unta kaagresibo ang mga tao mosulod sa simbahan. No? Inhana unta kaagresibo, no? Na-imagine ako, then samtang pila na kaadlaw, na-imagine ako, sa kaginatog yun kaagresibo ang mga tao mosulod sa simbahan, no? Grabe, no? Murabag ka ng kato kay mura mag-ambot nga nung inato sila nga pabutaron man tanamo sila tanan, mura kung inato unta ka aggressive, mura mag-ong-ong pasudla na mi sa simbahan ba, no, suko na yun. Ay nahibawan ako, mao diay pod ay nga nagsayo sila kay naaman di ay saad nga babalik ka muli. No? Samtaman raman di ay sa udto ang kuan. Mao di ay nga wala pa mi, tingala mi naa na naglinya, naggubot ng mga tao. No. But you know what? If aggressive ka mo attend sa church, if aggressive ka mo attend sa atong church services at atong mga tigom diri weekdays and church services, ang mga saad sa Ginoo labaw pa sa backing sa politiko. No? Dili ka kumpara, and you will discover more, and you will discover more, and you will maklaim nimo, maibawan nimo, madiskubrihan nimo ang mga saad sa Ginoo kung padayon ka mo apil, padayon ka mo attend sa church. And this morning, magisgot ta sa R. Nanata sa R, no? Atong hisgotan is relate to other Christians. No? Tanawa sa nimong tapad be? No? Kinahanglan dapat makarelate ka ana. No? Dapat makarelate ka ana. And when we talk about relating to other Christians, kung magisgot ta, when we talk about relating to other Christians, we are talking about fellowship. Nagstorya-storya mi unsa man Bisaya aning fellowship, murag lisod man kayo Bisayon, pakigsandurot. Murag kuanon man kay madugay man ta kung akong binisayon. Pero fellowship pakigsindurot or pakig-connect, no? Dili lang sa Ginoo, kundi sa imong mga kauban nga Kristohanon. No? Kana mo connect ka ba? No? Mo kuan ka, you establish a relationship. No? Ug usa sa dapit nga ma-exercise or ma-establish na to ang atong relationship sa atong mga kauban nga Kristohanon is dira sa cell group. No? Dira sa cell group, life group, sa may atong tawagan na cell group, life group, small group. No? Relating to other Christians means establishing relationship with other Christians. No? Importante na. This morning, no, katong mga bag-o pa, nga ninggawa sa encounter, we will learn the importance of fellowship with other Christians sa atong kinabuhi. That is also one of the basic. No? Gisgot naman ta mga butang nga basic diri. Ang pakigrelasyon sa ubang Kristohanon is also one of the basic sa Kristohanon nga kinabuhi. No? It is also, dili lang siya basic, importante, a very essential part sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Makita nato ni siya sa proseso sa Acts chapter 2 verse 41. This is a very famous nga chapter. Katuning na ay nakabig nga 3,000 kabuok. Usa kawalihan ni Pedro, 3,000 kabuok ang nakabig. Acts chapter 2 verse 41. Those who accepted the message were baptized. Oh, di ba? Kay numdum ta mga bag-ong ninggawa sa encounter ni agi na tani nga proseso. Atong gidawat no ang mensahe sa Dios, no? Those who accepted the message, the gospel. Unsa man ang message that Jesus is the Son of God and He died on the cross for our sin. They were baptized and about 3,000 were added to their number that day. Ana lang adlaw. Dayon wala lang sila taman didto. No, nga nidawat sila sa mensahe, dahil napabautismo sila. But, unsay sunod nga verse? Sa verse 42, they devoted themselves. They devoted themselves to the apostles' teaching. No, katong mga bag-ong gawa sa encounter, tong sa women o sa men, no, murag nakita nato atong kaugalingon, no? Humanta na bautismuhan. Dayon, unsa atong nagian? We devoted ourselves to the apostles' teaching. Ni apil taog post-encounter. Then napoy kami excited na pud ta sa School of Leaders, no? Mag-open na pud karong June.
Because we devoted ourselves to the apostles' teaching, no, sa mga doktrina, sa pulong sa Ginoo. Then, dili lang sa we don't just devote ourselves to the apostles' teaching, kaniha, tanawa, importante pod. Gi-emphasize yun. And to the, unsa man? And to the fellowship. No? And to the fellowship, to the breaking of the bread, and in prayer. Yeah, mapanoy pinakanindot. Every day, they continue padayon. Every day, they continue to meet together in temple courts. They broke bread in their homes and ate together with gladness and sincere heart. No? Every day, they continue to meet in temple courts. No, kaya ang simbahan sa una, ang murag kwan is, murag templo man, no? Muna ang atong mga silingan, matingala sila nga, grabe man yung happy church. Bisag dili Sunday, di man mahutdan og tawo. No? It's because every day, no, we continue to meet, no, through small group. Through cell group, no? Except sa Lunes kay wala pa may nag-cell group ang mga network pastor, but Tuesday, nanay tao diri ng cell group. Wednesday, Thursday, grabe, nagbaha ang nag-cell group. Friday, naay nagwayak diri, napoy nag-cell group sa gawas, dili mahutdan og tawob. It's because every day we continue to meet in our cell group. No? Natuman ba nato? Natuman nato ang process, no? Natuman nato ang process. Now, nasayod ko nga cliche na kayo kanang kuan ba? Murag gas-gas na kayo. Cliche na kayo kanang moingon ta nga no man is na kabalo na gani mo. No man is an island, no? Pero tinuod gyud that no man is an island. No? Wala ka gi-design sa Ginoo nga magpuyo in isolation. Kana bang isolation kanang ikaw ra? Kanang ikaw ra gyud ba, no? Kaniha dili ni kaniha kung kuan dili, this is not the word of God, this is science. Tanaw na to ang siyensya, ha? Unsay giingon sa siyensya kung magkinabuhi ka nga ikaw rang isa. Social isolation significantly increase a person's risk of premature death. Ako na lang binisayon para maklaro. Kung mag-ikaw-ikaw ra, kung ganahan ka mag-inusara, murag sayo-sayo kang mamatay. Murag straight ra kayo. Sige, balikon ako sa English. Risk of premature death. Para din kayo. O straightforward, kung ganahan ka mag-ikaw-ikaw ra, dili. This is according to research. No, gi-estadihan ni sa Europe. Ako magibuta akong source dila wala. According to research, kung ganahan ka mag-isa-isa ra, ikaw ra isa, you isolate yourself, you increase a person's risk of premature death from all causes. Mao na nga kung ganahan ka magkinabuhi nga ikaw rang isa, bisag dili kayo sakit nga ikamatay, mura kag kay ikaw ra mang isa. No? A risk that may rival, kaniha, a risk that may rival those of smoking, obesity, and physical inactivity. That is according to cdc.gov, no? Usa ka kuan sa US. Na kung ganahan mo i-isolate imong kaugalingon, mura ra po day gihapon, tabla ra day gihapon na kay bisyo sa sigarilyo. Ngano man, mustaas ang imuhang chances of risk of premature death. Kani, isolation, no? Kanang dili nimo i-involve imong kaugalingon sa community or sa group of people. Isolation was associated with higher rates of depression, anxiety, and suicide. Pero muana ka, wala man kon, Brad, wala man kon na-isolated. No? Daghan man kog friends. Daghan kog friends sa Facebook. Nanubra na gani akong friends sa Facebook, naghimo na lang kog laing account, kay naabot ako sa limit, 5,000 akong friends. Liman ka na, 5,000. But you know what? Ang imong friends sa Facebook cannot be exchanged sa imuhang tangible nga mga friends. Kanang makita nimo ba, no? Kanang mabira nimong buhok. No, kanang madukol nimo ba? Kanang mangdukol sa imo. Imong friends sa Facebook,
dili na siya dili na ikabaylo sa imuhang friends nga maagbayan nimo sa imuhang real o sa imong true friends. Kanang 5,000 nimo kabuk friends sa Facebook, ambot kung kaila ba ka moabot og 500 ana nakaila ba jud ka. No? That is why according to research, according to research, ang Gen Z, kaning mga batan-on karon, kani atong high school o kaning nag-freshman sa college, they are the loneliest generation. Kaya nga naman, ang ilahang friends or ang ilahang kuan, it's most of the time, Facebook, social media. Abi na to, og lonely ang atong mga lolo o mga lola nga nakaagi og World War II. Nakaagi og gubat sa hapon. Pero, ang millennials o ang Gen Z are the loneliest generation. Gagmay ragligas. Why? Because we miss the true meaning of connecting with other people. Kanang naa kay friends. No? Ambot lang, dili po maayo ng bullying, ha? Dili man ni maayo ng bullying. Wala po ko nag-tolerate sa bullying. Pero, usay mag-storya mi, kani mga edad-edaran na, nga ano maning kuha na to, no? Kani nga generation, kay soft mang kayo. No? Kaning bullying, katong mga kaedad na ko, dili man na bullying sa mua na sa una nga kanang ingnon ka sa imong amigo. Hoy, tambok! Kana, uy, upaw! Kanang mga inana ba? Karon kay, amo agi nang bawalan as much as possible kay mga bata, dali, fragile, radyog kayo. Dali, na kay mabuak ang heart, gyud. No? Basta na ay mga ginanay-nana, mo ingon na may mga teacher, dangan na. No, kay gamay na lang bikil. No, kay nga naman, dool kay sa anxiety. But you know what? What is God's answer to anxiety, depression, o loneliness? Small group, cell group, life group. No? Dili ang paghubog-hubog, no? Ginahanglan nato, we need to have a group of friends, a circle of people, no? Nga magdala nato diha sa gingharian sa Ginoo. Na naman kay mga group of people karon sa imuhang na kay mga barkada sa basketball, na kay mga kauban sa trabaho, those are group of people. No? Nakapangutana ka, unsan po nga group of people ang magdala nako sa gingharian sa Ginoo? Di ba? Na kay mga classmate, na kay mga barkada, kani nga mga barkada hilig kay nigkaon, mo gid ni sila magdala nako og kaon. Sa una wala pa ta kapil sa encounters, kani yung grupuha, mo gid ni magdaldal nako og inom. No? Karon kinahanglan ta sa atong bagong lakaw diha sa Ginoo, kinahanglan pud tag mga tawo nga magdaldal gihapon nato sa mga butang sa Ginoo. No? And that is cell group, no? Kay mo patay giskutan yung cell group ni Brother Ron. Okay. Cell group provides us 4 things. Ang cell group hatag nato 4 ka butang, no? Again, this word is para ni ato mga bagong ninggawa sa encounter o medyo dugay na ka, this word is a reminder for you. No? This word is kanang pahinumdom sa imuha ba? Siguro napa diri dugay na kayo, wala pa gyapon nagapilog cell group, no? Kaniha, before I forgot, if you are serious, dugay na kay ka diri, wala ka nagapilog cell group, kung seryoso ka sa imuhang Kristohanong kinabuhi, kinahanglan i-exercise nimo ang pag-fellowship sa uban nga Kristohanon. No? Dili man ka pwede mo ingon nga dugay na kay kapila nakakatuig, dili ka pwede mo ingon nga katong sa tong kanta ni Kuan, wala akong pake. Dili ka pwede mo ingon wala akong pake sa inyong mga cell group. Basta ako musimbara jud kog Domingo. Dili na pwede. Kung seryoso ka sa imong Kristohanong kinabuhi, i-exercise nimo. Kung mag-exercise gani, imong palihukon ba? I-practice nimo, i-exercise nimo ang imong pag-fellowship sa uban nga mga Kristohanon. Again, ang avenue, ang dapit nga ma-exercise nato ang fellowship nato sa uban mga Kristohanon is sa cell group. No? Kay ang cell group maghatag nato aning 4 ka butang. Number 1, it is a place to connect. You see? Makakonect ka. No?
It is a place to connect. 1 Corinthians chapter 9 verse 22. Nag-ingon dira si Paul, yes, whatever a person is like, I try to find some common ground with him, so he will let me tell him about Christ and let Christ save him. Ang keyword atong kuhaon dira is kanang common ground. No? Ang common ground kanang gitawag nato na og something in common. Sa cell group natay something in common. Ang something in common kani bang na something nga makakonect sa inyo ha ba? Palitan mo yung ka nga, uy ganahan day kag kanang kuan, kanang manok. O ganahan po kog manok, ay pariha ta, ganahan kog manok. No? Ganahan day kag adobo nga pinamala, o ganahan ko adobo nga pinamala, ay pariha ta. So, ang adobo nga pinamala, it is something that connects sa inyo ha. You have something in common. Na moingon siguro ka nga, time sa Brad, sa cell group na something in common, murag atong pila gani kasi mana milabay, mura magalisod ng something in common sa among cell group. No? Kay sa among cell group gani, hindi man nato malimod, eleksyon man atong miaging mga semana. Naamay Lenny, naay BBM, naay Isko, naay Pacquiao. Kung wa gani na disqualified si Rastaman, na gani magbutar ni Rastaman. Na unsa may something in common. Unsa may something in common ano mo ani? Kaniya, ang kauban ako sa cell group, kami, ang under ni Pastora, ato mga miaging mga semana, no? Napod mi lain-lain nga mga kandidato. No? Mura gani mig mga bata maglalis. No, sikreto lang na mo lang to. No, maglalis adili si Kuan mangyud. No, tinod ni. Napoy Lenny sa mua. Napoy wala ni, napoy Pacquiao. No, grabe gani aggressive kito amo ang Pacquiao. No, kumpiyansa ka ato ang Pacquiao, bukaran kag memory verse. Nya ang uban kanang Kuan, kang Lenny kang Kuan, walay verse. Grabe ka aggressive. Maganaan na rami. Wala kaming pake. Maganaan na rami. No, maraming mga bata maglalis. But we just shake it off. We laugh because we understand that bisan pag naami lain-lain nga political differences, we have something in common. No? Dapat masabtan nato nga dili na lang atong basta nga something in common. In 1 John chapter 1 verse 7. Kaniha? But if we walk in the light, as He is in the light, we have, unsa? Fellowship with one another. And the blood of Jesus, His Son, cleanses us from all sin. Unsa may something in common nimo sa imuhang cell group? Unsa may something in common ana imuhang tapad karon? Ingna siya, naglakaw kas kahayag. Na siya. Sigurado gyud, naglakaw ra man kas kahayag, no? Maunay something in common ninyo. No? Di na siya nga, ang pikas ina na pod. Napasaylo na baka sa dugo, gipasaylo baka pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus. Maunay something in common ninyo. No? Kinsa man ang kahayag? Ako tron, kinsa man ang kahayag? Si Jesus. No? Naglakaw sa kahayag. Ang kahayag maunay something in common nato. It is Jesus that connects us. No? Dili na mga political colors nato mo'y nag-connect sa ato No? Okay naman ang natin nagkalain-lain, no? But naay something nga nag-connect sa ato nga dili mabungkag sa bisan unsa nga political nga color. Mao na ang atong paglakaw sa kahayag. Ang kahayag nga naa sa atong kasing-kasing. Ug kitang tanan, something in common, pinasaylo ni Ginoong Hesus. No? Bungkagon lang din nato atong connection, pinaagi lang kay nimbutar kang Lenny, din nimbutar kong Isko. Lisod pod, no? So ang dugo ni Ginoong Hesus, si Ginoong Hesus mo'y nag-connect nato. Cell group is connection. No? Anaa daw na imong tapad, sampuli lang. Naa na kay cell group? Sige daw, sulayi daw. Naa na kay cell group, no? Then ingna siya, cell group is connection biya, ha? Basig disconnected ka. Ha? Basig disconnected ka, sigurado ha.
Cell group is connection. No? Kaniha, atong gibasa nga verse kaniha is katong 3,000 nga nakabig. Para masabtan nato to ha, katong 3,000 nga nakabig pagwali sa mga apostles, pagwali sa mga disciples. That is Acts chapter 2 verse 40. Pero tan-aw na to unsay background atong mga tawhana katong 3,000 kabok. Mubalik ta gamay sa verse. Acts chapter 2, musaka ta gamay sa verse 9 to 11. Mao ni ang komposisyon, mao ni ang naglangkob atong 3,000 ka mga tao. Acts chapter 2, verse 9 to 11. Parthians, Medes, unsa ni mga tawhana, ano kabaloan ni? Elamites, residents of Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia. Grabe no, taga-Asia na abot adto. Phrygia, Pamphylia, Egypt, parts of Libya near Cyrene, visitors from Rome, mga bisita sa Rome, Jews, o dili Jews na mga hintil, kaning convert lang sa Judaism, Cretans, Arabs, no? Niingon sila nga nakadungog mi, we hear them declaring the wonders of God in our own tongues. Mao na nga naminaw mi, nakadungog, nakaistorya man sila kay kato maning Day of Pentecost, kato naka-speak in tongues ang mga believers. Then kani mga tawhana nakadungog sila. Then samtang naminaw sila, giwalihan sila na Pedro ni Pedro. Dayon nahimong nakristohanon sila. Gidawat nila ang mensahe. Then no, grabe, ang uban nagpabautismo. Now, kani mga tawhana nga atong gibasa verse 9 to 11. Grabe ka mix ning mga tawhana. Lain-lain ang kultura, lain-lain ang gigikanan, lain-lain ang mga kinaon, but they are able to connect with each other. They are able to connect with each other. Nadira, they met, no, nagbo sila sa temple courts day after day. They are able to connect with each other because they have now, sa una wala sila something in common, but now, kaning mga tawhana, they have now something in common. Unsa man na, they received the message. They have the same baptism. Kanay mo ang tapad, we have the same baptism. They believe that the blood of Jesus cleansed them from all sin and they now walk in the light. Mao na ilang something in common. The same na po na may tabo sa cell group. No? Bisag dili kay kaganahan og pizza, dahil ang inyuhang cell group, sige lang ga-snack, kada snack yun ninyo, kay katog yung monster nga pizza, ayaw pod pangluod. No? Kay ang inyong relasyon sa imong cell group labaw pa man sa pizza. Ay kog ing na pizza ray kabungkagan sa inyong relasyon. Lain pod, no? So, bisag dili lain mong paborito nga pagkaon, but naa joy nagtagkos ninyo. No? Naay nagtagkos natong tanan, no? Ug ma-appreciate nato na kanang nagtagkos nato sa dihang mo join gyud ta og cell group. No? Being in a small group is the best way to connect and have fellowship. Dili man gud sa large gathering. Dili na kita maka-connect gyud kay. Maka-connect ta pero murag passing ba? Uy, hi, hello. Oh, ana, uy Brad. Oh, no, ana. Murag ginana lang ba? Uy, thank you for coming. Ay, ana lang. But sa small group is dili lang siya passive, relationships are active and engaging. Sa small group. Active ba kanang uy, kamusta naman imong anak? Muna, may tabo na sa cell group. Musta naman imong negosyo? Kamusta? Lisod po, dog. Dili ta magkinamustahay sa tong anak. Inani ka kuhan, maabtan, tag-alauna. Musta imong anak? Brad, musta imong anak? May tabo na ang relationship, very active and engaging, dira sa cell group. No? Now, number 2, cell group. It's a place to protect. 1 John chapter 3 verse 16. We know what real love is because Christ gave up his life for us, and so we also ought to give up our lives for our Christian brothers and sisters. Dili mo pasabot ani nga magpakamatay ka para sa kuan. No, but you have to invest your life. No, sa cell group,
ang imuhang kwarta, ma-invest, that is a representative biya na sa imuhang kinabuhi. Kay imo biya nang tinanabahuan na imong kwarta. Di ba? Ang imuhang time, di ba? I-invest nimo sa cell group. No? Ecclesiastes chapter 4, verse 10 to 12. If one falls down, his friend can help him up. No, see? But pity the man who falls down, who falls and has no one to help him up. Sa cell group, atong giproteksyonan ng atong matag usa ka kauban. No, naay ang cell group usa ka dapit, no, sa pagkanang naay protection ba. The one kaniya nindot kay ni. Sa verse 12, Ecclesiastes 4 verse 12. Though one may be overpowered, two can defend themselves. Oh, see? A cord of 3 strands is not quickly broken. Kung naa gani fellowship, dili gyud na basta-basta, no? Naay protection dira. Unsa man nga pamaagi nga maproteksyonan ta sa cell group? No, maproteksyonan ta sa atong cell leader, we protect each other. We protect each other by correcting each other. Koreksyonan nato atong matag-usa. May tabo man na sa cell group. No? Diari sa large gathering, dili na kay na may tabo. Except dili kung maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Mas ma-intensify ang pagkoreksyon sa atong matag-usa kinabuhi dira sa cell group. We correct each other and kaniha, we protect each other by praying for each other. Ay tabo na sa cell group. You can be protected from, number 1, false doctrines. No? Sa cell group paminaw sa pulong sa Ginoo. No, sa cell group i-digest nato ang pulong sa Ginoo. Ayaw pag inusara no nga kanang moingon-ingon bitaw ta kay kani manggod nga term karon nga mahilig kay ta kanang moingon ta nga I do my research, no. Nya og moingon tag lain na ba karon moingon tag I do my research kay ngato ba interpretation sa I do my research kay magsigitag tan-aw og mga pila ka video, no. Mao man ay mga kasagarang lengguwahe nato non, no. Daghang mga Kristohanon nga sila ra, no, na biktima sa dili mao nga pagtulon-an diha sa internet. Matingala na lang ka, nga isolate niya ang kaugalingon. Kapila na gina, no? Daghan na tag na ilan, kapila na gina na itabo. It's because, una, isolate nila ilang kaugalingon. No? Isgutan na to, ang pinaka-the best pod nga, dapit nga isgutan na to, ang pulong sa Ginoo. Kung sa isgutan na to karon, di ba? May isgutan na to sa cell group, dira sa cell group. No? Dira na to, kanang kitawag na to. Kabalo naman kita na, mga leaders, dira na to, ma-reinforce ang pulong sa Ginoo. No? Panahon sa cell group. So kung mo-appeal ka og cell group, you can be protected from false doctrines. You can be protected, number 2, from the enemy's traps. No? Mga laang ba? Sa Bisaya ani, mga litag sa kaaway. No? O mga litag sa kaaway, it comes in many forms. Relationships, opportunities. No? Mga opportunity nga murag kuan kayo, pero mga butang dito nga makapalayo nimo sa Ginoo. If padayon ka mag-appeal sa cell group, you will be protected. Kaniha, the moment that we think that we are strong alone, musugod na gani ka nga magunahon nga kusgan ka nga ikaw rang isa. Dira na pod magsugod ka og pagkahagbong. The moment that you think that you are strong alone will be the start of your fall. No? As Christians, we are in greatest danger when we are isolated. Amen? Number 3, doon na lang. Ang cell group, it's a place to grow. Dapit nga mutubo ka. Proverbs chapter 27:17. As iron sharpens iron, so one man sharpens another. As iron sharpens iron, one man sharpens another. Unsa maning iron sharpens iron? Gamiton ang imong leader para motubo ka, and also kung ikaw pod cell leader, kaniha, ikaw cell group member,
gamito ng imong leader para motubo ka. No, mabaid ba ka? Mugawas ang imong tinuod nga potential. O ikaw pod sa leader, kaniya tinuod pod ni. Gamiton pod ang imuhang mga cell group member, gamiton ang imuhang disciples, hasta pod ikaw mutubo pod ka. No? Pareha mong duha motubo. Mao gani lang giingon sa pulong sa Ginoo, as iron sharpens iron, no? Mura mong duha ka puthaw ba? Nga bagsigi mong bagid-bagid, muhait mong duha. As iron sharpens iron, so one man sharpens another. And sometimes, take note of this, kaning pag-sharpen ra ba sa iron, no? If naa gani friction, usahay, dili kay na siya pleasant nga experience. Basta naay friction. No? Naay pagtandog ba? No? Usahay sa cell group, no? Kung badlungon ka, kani anis-anis lang ni ha? Di ba kung badlungon ka, mura biya pag usahay, matandog imong garbo. Badlong, mas kuan para ba ko, muana din ka, no? But if open lang imong una-una, if humble enough ka nga mudawat sa pagbadlong, mudawat sa pagbaid, mugawas ang imuhang tinuod nga potential. No? Dayon, unsa to? You will grow. Mutubo ka. Na og di ka magpabaid, habol ra jud ka forever. No? Habol ra jud ka forever. Sa cell group, usa ka place, the best kay nga place nga adunay pagbaid. Kay ngano man, personal man ka makita sa imuhang cell leader. Kanang personal ka nga maswito sa imuhang cell leader ba, no? Sa cell group, ang pagbaid pod, ang pag-friction pod, an iron sharpens iron, it also speaks of mutual encouragement. May tabo na sa cell group, no? We evaluate each other. No? Iron sharpens iron. Atong gisusi ang matag usa. No? Ako kay nagtudlo man jud ko. Part nga among susihon ang learning sa bata o ang growth sa bata dira sa kanang gitawag na mog evaluation o assessment. No? Ang mga teacher, basi gaw-nahuna mo nga ang mga teacher pag naipulo ka buk, nailima ka buk ma-zero, dili mo yung ng teacher nga, lisod mo no. Kuyaw kay gumutudlo no. Galisod mo. Dili. Kung naagani ma-zero, ang attitude sa teacher is mabalaka siya. Wala na zero. Basig, wala kay niya nakuha. Labi na nga pila ka buk na zero, dahil daghang mga wala nakapasar. Basig, dili, wala kay nako natarong og deliver akong lesson. Or unsa baka ngano na zero man mga bataa. Sa cell group, we assess, we evaluate each other, no? Dili lang na basta-basta imuhang cell leader mingon nga lisod-lisoron daw nako ning bataa aron be. Psst, nay saragod, devotional ka. Ako dili na pang bully, kundi pag-assess, pag-evaluate na para makatabang nimo nga motubo ka diha sa Ginoo. Amen. Mao na nga kung may nana man gani ka, kung naamang gani pagbaid sa cell group, ang pinaka the best nga response is magpaubos ta. No? Sa amo ang cell group, no? Sa mga cell group ni pastora na ay mga pagbaid. Na sulayin ninyo, labaw ang pagbaid dito. Piyansa niya, no? May gani siguro dira sa mga ubos-ubos na slight pa na ang pagbaid, no? Because ang cell group is ang pinaka the best pod nga place nga motubo ta. Mo bitaw nang kaniya mga feedback lang nako ni nga dunggan. Lahi gini mga taga Happy Church, no? Kay murag paspas ang ilang growth. No, kani wala po ko nagkuan. Namang gyud mga karaan nga sistema nga medyo dugay na kay sa simbahan pero grabe wala hinay kay ang growth. Pero sa Happy Church paspas, it's because we are very much active in cell groups. No? Dili ta mingon nga basig ma-offend siya, no? Basig ma-offend siya kung ako siya ingnon nga naman ka ngano wala man kaning simba karon, ngano wala man kaning appeal sa training, ngano wala lagi ka sa post encounter. No, dili man ta mga leaders sa Happy Church, dili man ma-offend ana kay ang mga leaders sa Happy Church na sabtan nga that is part of our role nga para kitang tanan motubo. No? Kay kung wala ta nagtinguha motubo na sayang lang po ning aircon sa atong simbahan. Igo-igo na ta mapabugnaw diri. No, nya wala ra ta nagtinguha nga motubo. Na magtinguha pud ta nga motubo ta. No? Magtinguha pud ta nga mouswag ta.
Magtinguha ganita nga makagraduate ta, magtinguha ganita nga mukwanta, musaka ta sa atong mga secular nga bahin sa atong kinabuhi, samot na sa atong Kristohanong kinabuhi. Amen? We evaluate each other. Muna nga butang nga makapatubo na to. What areas, ako ni paspason ha, unsa man nga mga areas sa atong kinabuhi nga mutubo diha sa cell group, kaning gitawag natog spiritual disciplines. Kaning mga spiritual disciplines. Unsa man ang mga spiritual discipline? Ako lang ni paspason ha. Number 1 is reading the Word of God. Diba? Ginapamemorize tag mga verses sa cell group. Prayer, worship, no? Ang imong paghatag, no? Ang imong giving, devotional, diba? And church attendance, trainings, kana mga butanga, no? Gina-evaluate na sa cell group, gina-push na sa inyo ang mga cell leader. Muna itawag na to na mga spiritual discipline. No? Di ba? Unsa pa ikaduha? The fruit of the Spirit. Di ba? Sa cell group masulayan, ma-evaluate, ma-assess ang bunga sa spirito sa atong kinabuhi. Unsa man na? Love, joy, peace, patience. Diba? Imong pailob, usahay, masulayan sa cell group. No? Masulayan rapod sa imong kauban sa cell group. Patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Kanang mga butanga, mutubo na if you continue to join cell group. No? The word for today, the keyword for today is cell group gyud. No? Pinaka-last. Unsa man ning cell group? Unsa may benefit na to? Unsa may butang nga makuha nato aning cell group? Cell group is a place that we can work together. Ang cell group usa ka dapit nga kanang magtinabangay bata, magtambayayong. Mga Bisaya no, magtambayayong ta sa matag usa. Two people can accomplish more than twice as much as one. They get a better return for their labor. Galatians 6:32. Galatians 6:2. Carry each other's burden, and in this way you will fulfill the law of Christ. Sa cell group, makater ang atong pagkinahanglan. Naman tayo mga pagkinahanglan, no? We carry each other's burden. How can we carry each other's burden? By meeting each other's need. Unsa may atong mga needs? Number 1, ang pinakauna gyud is ang spiritual needs. Number 2 is ang emotional needs. Number 3 is physical needs. No, naman po yung mga time nga kapila na ginanaytabo sa cell group, no? Di ba sa cell group kung na hospital nagkinahanglan og dugo, di ba? Dali ra kayo makuanan. Dali ra kayo makuanan kay nganuman. Magkuan man dayon, oy among ko akong kauban nani nagkinahanglan og dugo. Di ba? Dili man gyud kay ta naggiawas na gina atong kwarta pero sa cell group makahatag tag pamiliti. Di ba? Natay pang snack. Mo nang maalaan ta mga dato gyud ning mga taga-Hapit Church Kay grabe mag cell group bongga-bongga kay snack. No, napi usahay nga hulaw-hulaw. Pero most of the time na snack, physical needs. May tabo na sa cell group, di ba? Pwede ka nita makahatag og bugas sa cell group. May tabo na kay nganuman dili man ta moingon nga Brad, ginanglan ko kuan lagi, wa lagi bugas. Ang mga cell leader dili man namingon nga ay ko hisguti anang walay bugas, Brad. Espirituhanong butang atong hisgutan diri. Dili man inana. Pero makater na sa cell group, no? Sa grasya sa Ginoo, ang mga cell leaders with the capacity that they have, sa ilang kapasidad, di ba? Makatabang sila. Ay, puding na imong cell leader nga. Cell leader, by luwatag 500,000, di rabi? Sa capacity na harap po, di ba? Physical needs. Sa mga estudyante, magtinabangay. Sa una, we have kanang mag-review. Di ba? Kana ba mga pagkinahanglan na to? Pinaka-the best nga area nga matagbo is sa cell group. Amen? Alang sa pagtapos, no? Ang cell group, ubo na lang niya. I am what I am today because of cell group. No? Kung makita mo na ako sa una, lahi ra yun ko sa una. No? Pero nadisiplina ko,
ning tubo ko na nabaid ko, no? Tungod kay nagpailalom ko ni pastora ako ang cell leader. I encourage you kung wala pa kay cell, no? Ug naana ka sa cell karong buntaga, pabilin sa cell, ug wala pa kay cell, join the cell group. Amen? Amen. Ako yung hatag na bilin nga time ni pastora. How are you? Kumusta mong tanan? I'm healthy. Second to the last Sunday of the month of May. Gikan pa gyud mi sa Davao. Last Friday ang immersion, leaders immersion, pastors and leaders immersion. And bless kayo mi. Mahimo ming blessing po sa church. So, naghuna-huna ko ganina sa schedule sa immersion sa mga leaders diri. Salamat sa Ginoo tungod kay unsay nadawatan namo dito sa Davao. Mahimong madawatan pod sa mga kaigsuonan diri sa Pagadian. Bisan kapoy kayang biyahe, it takes us 7 to 8 hours. Grasya sa Ginoo. Naka-sleep og tarong and recovering sa ngalan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Salamat sa inyong prayers. Nagisgot karon sa letter R relating to others. Nindot kay pagka-explain, maayo kayo. Kamatuoran gyud. Dugangan ako gamay, cell group, ma-establish ang friendship, ma-establish ang family, spiritual family. Tako kayo gisaon, dako jud kay kamot. I'm handling 12 men and 12 women sa cell group every Tuesday. Naigibate, gulay gibate. Nagyog ko sa cell group. O kanang mga 24 men and women nga akong gisal group every Tuesday. Amazing kaayo nga gihulma sa Ginoo ang ilang mga kinabuhi. Grabe. Inguna na ang friendship sa cell group. Wala sila mananghid. Unsay pampo. Ang connection grabe. No, gaganina dunay request nga manawag na isayo iyang asawa, ang iyang asawa siya Katoliko daw siya, iyang bana, pero ang asawa nag-cell group na sa church, nasa ICU, connect sa prayer. So gikuha na akong cellphone number para sa prayer. Connection importante kayo katungod kay diri sa kalibutan ang atong connection sa gawas dili makapatubo nato spiritually. But in the cell group sa atong mga kauban, dili ta perfect, no? Dili gyud ta perfect as family, spiritual. But we learn mukat untas usag-usa. No? Napo tay daghang kaayo nga buhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pinaagi-usab sa mga tawo nga nahimong kauban nato diha sa pagtuo. So, encourage ta mo. Cell group pinaka best place nimo aside sa church service kada Sunday. So kung taga-Pagadian ra ka, commit yourself to cell group. No? Balik ko na ako, dili perfect atong mga cell leaders, but gipang train na to sila to love God and to love people. Amen? To love God and to love people. Just loving people. Loving people is to care for people. At imanon ang mga tao mo. Nang si Peter, gingnan siya, do you love me? Do you love me, Peter? Kay gugma baka na ako, Pedro? Ingon si Pedro, yes, Lord. No, one Lord. Love na love kita for the fourth time. Ingon siya, atiman na ako mga karnero, pakan na ako mga karnero. Unsa man ang pagis pag-atiman, it's in the cell group. So be connected. Connect yun sa cell group. O ingon si Pastor Jong, kung ingundang naka, balik sa cell group. Diha ka maligon, diha ka maprotektaran, diha sa mapag-ampo. Ang imong, di lang ikaw, hasta imong pamilya, maapil pa. No, kung naimagdaw sin pamilya, dito dahil sa group chat, akong anak nagdaot, i-pray. Ako kung mubiyahe ko, i-pray. That's the connection as a family. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Kung nagtindog ka din ha, siguro doon na kayo mga experiences sa cell group nga feeling nimo, kuan ba, mo'y rason nga nimbiya ka sa cell group. Na ay mga kuan ba, mga heart feelings, na mga unforgiveness sa mga kauban mo sa cell group. Pero igsoon, the best place is the cell group. Diha ka kapasaylo, diha ka kapaubos, diha ka makapakuan sa imong patience.
diha ka ka-connect sa mga tao nga naaani nga church service. It's in the cell group. So, kani nga moment, ang pulong nga angay nimong isulod sa imong kasing-kasing. Nakapil na kog post encounter, nakapil na kog encounter na anak ko sa training. Pero kung wala pa ka sa cell group, kunya di po ka consistent. Kung naman ka sa cell group, pero murag dili ni mo feel, na panahon nga di ni mo feel mo cell group igsoon. Di na siya right attitude. Ang cell group, ganahan ka dili, is a place for protection, for growth sa dag area sa imong spiritual life. Hallelujah. Thank you, Lord. Kurabashanda, Lord. Hallelujah. We give you praise, we give you praise, we give you praise. We give you praise, we give you praise, we give you praise. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, thank you, thank you for giving us leaders in the church. Mga leaders, Lord, na nabaid po ang pailog. Nabaid po ang paglahutay. Na yung mga cell group, God na nag-handle og cell. Na Ginoo, gusto nang mo surrender, gusto nang mo give up. Tungod kay walay cooperation ang ilang mga kauban sa cell group. I pray this morning, God, is encourage ang mga cell leader this morning. In Jesus' name. Encourage us, Lord, mga leaders. Kung leader na ka sa church, please raise your right hand in the presence of God. Kung nahimo na kang cell leader, patasin mong kamot. Na nakagihandal nga mga tao. Patasin mong kamot, palihog in the presence of God. Hallelujah. Thank you, Lord. Lord, hallelujah. Liguna ni mga cell leaders, Lord, naghandle og mga tao sa church. May sila makapadayon, Ginoo, di nila give up ang mga tao nga ilang yatiman. Unsa man ka, unresponsive, Lord, makapailog pa mi, Ginoo. Because ni ami, para to care for people. Samtang gi-care mi nimo, Lord, we will care for people. Bisag i-abandon na mi, Lord, sa uban mga sakop, Lord, sa cell group. I pray for these cell leaders. In the name of Jesus. Di lang mo lahutay, kundi mo padayon mo. Mo padayon mo lahutay. Oh God, hallelujah. And I release, Lord, 12 sa mga leaders in Jesus' name. Makapatiman, capacity, makatiman og dusi, Ginoo, ka mga tao sulod sa ilang cell group. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kung sa leader ka karong buntaga, ilip up ang mga cell members sa presensya sa Ginoo. Labi na itong namiya na sa imong cell group. Harabasanda, Lord, hallelujah. Kung member po ka sa cell group, pero gi-abandon na nimo imong leader. Imo nang gibiyaan. Wala kay pakialam, teksan ka, di na ka mo reply. Tawagan ka, di na ka mo tubag. It's hurting for the cell leaders. But you know, nganong nilaho tayong si leader? Because of the love of God. Ang gugma sa Ginoo, mauna ang nakapapadayon sa mga si leader. Kung ikaw ni, i-abandon na ni mga cell group, dili na ka permanente sa cell group, commit yourself to the Lord this morning. Okay, just pray to God, Lord, makahatag kong time sa cell group. Ayaw sige pangatarungan, adi ko katin sa cell group, busy kay ko igsoon. There's time for everything in this earth. Night time sa matagusa. Basta tagaan na nimo priority. Just commit yourself. Lord, akong gi-commit. Di na perfect imong leader, but commit to that leader. Kay diha ang pagiha, doon na kay connection sa Diyos ug sa mga tao sa sulod sa iglesia. Thank you, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Among i-present among kaugalingon tubangan nimo, Lord. We're not just here every Sunday morning to fellowship with you, Lord, in worship every Sunday. But do na pod may Ginoo responsibilidad or not maybe responsibility but opportunity, Lord, gigi-open nimo na mo para maka-connect me sa mga tao nga pareha na mo pagtuo, pareha na mo nakabaton og Ginoo sa among kinabuhi ug nahinluan sa imong hamili nga dugo. Lord, salamat kayo
nga makabalik ang mga namiya sa cell group in the name of Jesus. Ug ang mga cell leaders, Lord, makapadayon sa pag-atiman sa mga tao, oh God, diha sa ilang cell group. We just commit to you that cell group every Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, every day, Lord, meeting together in the temple. Oh God, bisan pa Ginoo sa mga dapit, diin dikto ang mga cell group, mga panimalay, Ginoo. Bless the houses nga nag-cell group in the name of Jesus. Among gilip upload 100% sa church nga nagtambong matag Domingo nga tagapagadian, dunag yung small group makatambong yun sa cell group. Amo ning giampo amahan. Thank you kayo, Lord. Thank you kayo sa mga katawhan nimo, Ginoo, nga masinugtanon, Lord, obedient ya kanimo ug obedient sa imong pulong. We give you praise, we give you praise, we give you praise in Jesus name. Ang tanan mo say amen. Woo! Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kapanglingkod mo mga igsoon.